bang kinangutang mo ni si Ariel, ma'am? Tapos ikaw ang gigarantor niya? Utang, ma'am, di sa Digos? Labot na siya 30,000. Baligyan niya lang ka na mo, Dre, kay ikaw may himo niyang garantor god. Kay kung di siya makabayad, ikaw mo paninglon. Tuloy sa mismong anak ka na siro, kung balo ng utanga. Thank you kaayo sa tanan. Matawag jud ka always ug na-prove ko na always na maduulan ti ka anytime. Salamat kaayo la ug unta tagaan pa ka sa Ginoo ug taas-taas na kinabuhi. Basta kana lang sa Digos Flower Shop, delivering happiness. Ay, ma'am, ay hapon. Imo ni tindahan diri, ma'am? Kaning si Ariel, ma'am, anak mo ni? Oh. Ano ma'am, kinangutang mo ni si Ariel, ma'am, tapos ikaw ang gigarantor niya? Ano nang utanga? Utang, ma'am, di sa Digos? Ikaw may ang gigarantor? Di mo... One eternity later. Ano na, sir? Sa utang ni Sir, ma'am, ni Ariel. Labot na siya 30,000. Lalapil na sa interest kay wala mag-ibayad si Kuan, si Sir. Tapos karon kay di naman makontak ang iyang ibutang dito nga garantor ikaw man. 30,000 na pinakunan ko ka. Siguro ma'am na di na ako kabisado kay nadi ang listahan po. Baligyan hiya lang ka na mo diri kay ikaw may himo niyang garantor god. Gingnan kaniya ni ma'am? Ariel! Gingnan ka ni ma'am? Wala ko na ko kabalo eh. Kay kung di siya makabayad ikaw mo paninglon. Kay ikaw may garantor kay pag kuan niya dito namdo kay tindahan. Sama ni ma'am. Makapil kag bayad ani. Tuloy sa mismong anak ka na siro, kung balo ng utanga. Wa jud gingnan niya de. Wala pila din ng utanga, starting sir. Murag 20 ra ni kapin ma'am. Ito na kayo na doon tanan? Labot na siya 30,000. Mag-istorya ka niya na. Bawa ko kabaloan ng utanga. So ani ma'am, na may pakita din sa ma'am kay namo kag i-appeal mo kanya ay mo pangalan. Mag nakapirma ka ni ba? Wala ko ka inong doon. Wala ka ganun ma'am? Nakapil kag pirma ma'am? Bila, tala na kumpirma. Dito ma'am, sasakyanan. Nooy munting batang inaakay, inaalalayan bawat paghapang. Ngayon'y nakatayo sa aking mga Surprise! Happy birthday! Happy birthday po! Happy birthday! It's a prank! all of happy 69th birthday. Pailaila din niya kani si FM, kani si Abby. We are from AM Digos Flower Shop. So namin diri karon para maki-celebrate sa imuhang ika-69th birthday. Kabalo ka kinsay gahatag ani sa imuha. Kinsa man paminaw nimo? Si Laika yun siguro. Si Laika? Laika. Basig na kay admirer diri sa Gunoy. Naawala. Basig na ay nanguyab nimo sa inyong tindahan. So nasa yung message ma'am pero usa na ko basahon. Kantahan sa kanamog happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. So na sila yung message ma'am. Ano lang sila? Thank you kaayo sa tanan. Matawag jud ka always. Og na-prove ko na always na maduulan ti ka anytime. Salamat kaayo la. Og unta tagaan pa ka sa Ginoo og taas-taas na kinabuhi. Basta kana lang. Salamat kaayo. Happy birthday. Kinsa man to? Laika? Si Laika. Ay, asa si Laika? Dapat kay Lai. Kay salamat.
Happy birthday, ma'am. Ayun, kumatagal ko tas pinabot sa likod. Panglawan. Ay, mga anak daw. Happy birthday. I wish na may lang siya glawas permanente. Bahalag wala may kwarta. Ikaw, sir. Kasi, Marga po. Ano sa marga po? ano sa may mensahe ni mo sa imong mga anak labi na sa imong ako nga nagka-surprise na. salamat kayo sa ilang gihatag nako. Giregalon na sa kuha. Labi na gyud sa akong mga anak, Laika. Mga apo. Anak ako mga apo nako si Laika. Daghan kayong salamat. Ganto lang. Sir, kay dili man ka makahatag hatag og wish kay Ma'am Kiss na lang birthday kiss. Okay, sige, nya picture. Happy birthday. Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop lang doola serbisyong sulit way sama daghang nakuyawan sa ilang taktika kaysa permero iprang kanila pero sa ending kalit kang masorpresa kay grabe ka bungga ang giandam nila sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop lang doola serbisyong sulit way sama daghan na silang napalipay nga mga pamilya ang Bigos Flower Shop lang doola